Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo gang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, o maanaa kaninyo. Alam kita mga iyan, alang sa pagsaw ni Santo sa nga misa, maghinuso una kita sa atong mga sala. Kaluyaw dagda sa Dios nga makagaw sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon ta kita niya,
ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Ginoo, among hinabang o mag-aagak. Himoa ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, o ang among gugma kanimo mulutaw diha sa among kadasig pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinagi sa among Hesus Kristo imana nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagkamatud ko nga ako usa lamang katawo, nagampo ako o gihatag kanako ang pagpanabot. Niabot kanako ang espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya labaw kay sa binsan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kung itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas dili makatupong sa iyang bilin. Kung itupad sa kaalam ang tanang mulawan sa kalibutan, daw usa lamang kapudyot nga balas. Ug ang plata dili mo bili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud moawog. Ug ipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahaya. Sa pagkunsad sa kaalam nganhi kanako, niabot uban kaniya ang tanang mga maayong butang. Idad-an ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Pun-a kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Haliw katong usbon, pun-a kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanus-a pa. Kaluy ang imong mga sulugoon. Tubag, pun-a kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy,
aron mosinggit kami tungod sa kalipay, ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himoa nga malipay kami, tungod sa mga adlaw nga imo kaming gisakit. Tungod sa mga tuig kanusa nakita namo ang mga daotan. Subag, puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Hikit-an unta sa imong mga sulugon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikit-an sa ilang mga anak. Maato unta ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios. Palampuson niya alang kanato ang buhat sa atong mga kamot. Subag, puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagbasa ikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi o gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Budulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit din nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tawo. Walay butang matago ikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug itang tanan maghatag kaniya husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah! Bulahan ang kabos sa Espiritu, kay ilaha ang gighariang sa langit. Hallelujah! Palihog panindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa dihang nga mulakat na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahurang imong amahan ug inahan. Nitubag ang tao, magtutudlo, nagatuman ako niining tanan, sugo, sukad sa akong pagkabata noon. Mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya ug namulong. Usara ka butang ang kinahanglan mo nga buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong mga katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos.
ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako sa pagkadungog sa tao niini naguol siya ug masulub-ong nibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nagpangutan-anay kung mao kana kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus ug mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo gayud sa Dios. Ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak o mga uma bisan tuod o lutoson siya ug sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan sa atong pagsimba karon nga ang Ginoo nagasangyaw sa Ebanghelyo nga ang tanan mahimo gayud sa Dios. Sama nga sa unang pagbasa si Hari Salomon miingon, miabot kanako ang espiritu sa kaalam. Walang kita makaambit nining espiritu sa kaalam nga gikan sa Dios. Kita usab nag-ampo sa Salmo, tudloi kami o Ginoo sa matarong nga pangisip sa among mga huna-huna aron makakabot kami o kaalam sa kasing-kasing. Sa mga higayon nga ikahimamat ko ang akong mga higala, human sila makasimba sama sa Madomingo, pagpangumusta nako kanila
sila malipayon nga motubag ug mapasalamaton sa Ginoo nga resulta sa ilang pagsimba. Natagaan sila sa Ginoo sa matarong nga pangisip unsay buhaton adlaw-adlaw sa umaabot nga semana ug tungod sa kaalam sa kasing-kasing matudloan unsay angay nakab-uton tungod sa grasya sa Ginoo. Ug kining maong kaalam nga nadawat ni Hari Salomon kay matud pa niya isip hari aduna siya trono, adunay korona. Apan mingon siya, gimahal ko ang kaalam. I love wisdom more than throne or crown. Isip hari, daghan siya mga bahandi. Pero iya na amguhay nga way bili kung itandi ang kaalam sa mga bahandi. Isip hari, daghan siya mga mahalon, mga alahas, mga bulawan, apan kung itandi kini sa kaalam, sama lang sa usa ka pudyot nga balas. Ug sama lamang sa lapok. Kay pag-abot kang Salomon sa pagkunsad sa kaalam, ngadto kang Salomon, miabot kaniya ang tanang mga maayong butang. Dini sa atong nasod pananglitan, naay mga tao nga mga maayong butang, niabot na sa ilang kinabuhi sa mga pananglitan sa mga sakto nag-edad. Si Dolphy, atong artista o komedyante nga mipanaw na sa laing kinabuhi. Sa buhi pa siya tungod sa iyang pagkasikat o ilado sa mga tao. Daghang mga politiko nga miduol kaniya pag-imbitar nga moapil. Pero lagi iyang gitanaw ang iyang kaugalingon na dawat niya ang espiritu sa kaalam. Siya nakaingon, kung ako ay papasok sa politika, isa lang ang ikinatatakot ko. Ito ay manalo. Dahil pag doon na ako, baka mapahiya lang ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko. Ay ang iyang nahibawan, sayod siya kaayo, isip lang pagka-artista, pagka-komedyante, paggitik-gitik sa mga tao nga motandaw sa iyang mga salida. Ug diyon siya, at sayang lang ang pagboto sa akin ng mga tao. Gikinahanglan nga kita makaangkon sa kaalam
diha sa atong mga kasing-kasing o pinaagi lamang sa pagdawat sa pulong sa Dios nga maoy gisgutan sa ikaduhang pagbasa. Matur pa ni San Pablo, ang pulong sa Dios buhi o gamahanan. O kana kung payangitan gisangyaw sulod sa misa kita mayon, salamat sa Dios. O kini mas hait pa kaysa bisan unsang espada na duhay suwab, sharper than a two-edged sword. Tungod kay hait kayo modulot kini hangtod sa kinahiladman, sa kalag ug sa espiritu. Ug kini mao ang ato nakita sa ebanghelyo. Samtang usa ka batan-on nangutana sa Ginoo unsay buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Mingon ang Ginoo nagpahindom sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Mingon ang batan-on, ako kining natuman. Dayon mingon ang Ginoo, usara kabutang ang kinahanglan ko nga kinahanglan mong buhaton. Samtang nagasulti ang Ginoo nini, atong ma-imagine unsa ang reaksyon sa maong batan-on sa unsang paagiha ang pulong sa Ginoo midulot sa kinahiladman sa iyang kalag ug espiritu. Dayon mingon ang Ginoo, lakak ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Pangutana unsa ang misulod sa hunahuna ug kasing-kasing sa batan-on nga mo kini ang pulong sa Ginoo nga iyang gipadangat. Niingon pag-usab ang Hebreo, ang pulong sa Dios nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa mga tao. Resulta niini ang batan-on siya na guol ug siya midiya sa Ginoo tungod kay dato man siya kaayo. Ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. O dili nato ikalimod tungod sa kahimtang nga giaguman sa mga kabus. Uban og pipila kanila mangawat nga supak sa balaod sa Ginoo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Ug usa ka obispo nakaingon nga adunay kalainan sa gitawag nga ordinary thief from a political thief.
atong mga kabus nga mga ngawat gitawag og ordinary thief. He steals your money, your bag, your watch, your gold chain, ug uban pa. But the political thief steals your future, your career, your education, your health, your business. Ang makalingaw niini is that the ordinary thief will choose whom to rob. Na maniid siya katong tawo nga wala makabantay, mao-mao'y iyang kawatan. But you yourself choose the political thief to rob you. The most ironic difference ng lisod sabton ngano pananglitan. The police will chase and nab lanton o dakpon ang ordinary thief, but the same police will look after and protect the political thief. And yet we blindly say we are not blind. The stupid part of the whole issue is that we insult atong pakaulawan. We fight atong kulatahon ang ordinary thief. But we fight each other for the political thief. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Ang Ginoo nagatudlo, lakat og ibaligya ang tanan mong mga katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit sa atong pag-ampo karong simanaha. Tudloi kami, Ginoo, sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw aron makakabot kami o kaalam sa kasing-kasing. Hinaot pa unta. Manindo. Nagatuo kami sa usa ka Nagato kami sa Dios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.
gianak dili binuhat usab kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron mahuman matuman ang kasulatan. Misakay siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang manghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabadnaw sa mga minatay, usa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Gipakita kita sa Dios, gidapit kita sa Dios alang sa iyang bangkete sa langit. Atong pangayoon sa mahigugmaong Amahan, ang tanantang panginahanglan. Muingon kita, manggihatagong Amahan, pamatia kami. Manggingatagon nga mga pamatiya kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan motubo, mulambo ug magkabig og daghang katawhan alang sa bangkiti sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magingatagon nga amahan pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug kabus managsamang mutubag sa tawag sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mangitagon nga amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Magingatagon nga amahan pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutkong sa katilimban kabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Magingatagon amahan pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga mga kalihukan. Ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Maginghatagong amahan pamatia kami. Nga ang sulugohon sa Dios, Sufilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Maginghatagong amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dinhi sa bangkiti sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Maginghatagong amahan pamatia kami. Labing manggihatagong Amahan, gitawag mo kami arong pag-ambit sa imong kabuhong, sa mong pag-ampo alang sa uban. Tabangi kami aron madala namo di sila. Nganha ni anang bangkete nga giandam sa imong anak, nga nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo araw ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal, ang makagagahong sa tanan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo o gasa, nga among gihala diha sa pagtuo o paghigugma, ug himuang nga kining Eucharistia, magdala ka namo nganha sa imong himaya, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahong sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, na nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinihalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usap. Mi hatag nining adto sayang mga tinunaan ug mingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala ang mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Anong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, ang nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, huli ka mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usama mo mga igsoon nga nangamatay. Malao mo nga babanahaw sila. Huang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dayigon, ug mo ikaw nga himayaw, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanino makagahong nga maha. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangtod. Magama kita sa atong langit noon nga amahan, siya ang naghahatag sa mga maatarong nga pangisip o kaalam pag-awit.
Mga iyo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanak dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malauman sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo na gayong ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kanino. Ang akong kalinaw, ihatag ko kanino. Ayaw tanaawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Katay kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ang maanaa kanino. Ipakita ang atong panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. My Jesus,
I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, o amahan nga gamahanan, itugod nga ang lawas ug dugo sa imong anak, magahimo unta nga makaambit kami sa iyang Diyos noon nga kinabuhi. Kiniyamong di pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iho pangluhod alang sa oratio imperata. Pagampo alang sa pagatiman sa kalibutan. Labing makagagahom nga Dios, ana ikaw sa tibuok kalibutan, ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat.
Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibukbo din kanamo ang gahom sa imong gugma, aron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Una kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Diyos sa mga kabos, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalingtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililon sa imong pananaw. Hatagi kayuhan ang among kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan, aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan ug ang pag-uusbatan sa tanan. Kanduga ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpahimulo sa mga kabos ug sa mga bahandi sa kalibutan, aron pagtagbaw sa ilang kahakot. Tudloy kami sa pag-ila sa kabililon sa matag binuhat, aron mapuno kami sa katingala ug pamalandong, aron makita namo ang tinuunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat, sa among pagpanaw nga na sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong paguban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami, diha sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma o kalinaw. Kini among ipangayo pinaagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Ang mga sonang ay charge karong sunod Domingo, October 17. Anticipated Mass, Zone 7 and LM Community. 6 a.m. Mass, Zone 8 and Divine Mercy Promoter. 8 a.m. Mass, Zone 9 and WAF. 5 p.m. Mass, Zone 10 and BCCR. 7 p.m. Mass, Zone 11 and Apostleship of Prayer. Lector Group D, Church Donations for the period of October 3 to 9. Bert and Sim Uy and Family, 2,000. Mary Jean Uy and Children, 2,000. Anonymous, 500. Anonymous, 350. Lloyd Villanueva, 200. Atong malikhalad for the month of September, Zone 1, 792. Zone 2, 741. Zone 3, 2,538. Zone 4, 1,605 and 60 centavos. Zone 6, 1,300. Zone 9, 850. Zone 10, 959 pesos and 50 centavos. Zone 13, 1,323. Zone 14, 920 pesos and 70 centavos. Zone 16, 1,258 pesos and 75 centavos. Zone 17, 1,405. Zone 18, 3,415 pesos and 50 centavos. And Zone 20, 3,145 pesos and 50 centavos. Ano ay pahibalo? Gahipahibalo ang tanan nga karong Nobyembre 1 ug 2, aduna kitay misa sa alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 3 sa hapon o alas 5 sa hapon dinhi sa simbahan. Walay misa sa sementeryo. Ang magpamisa sa mga kalag sa dili pa ang Nobyembre 1 ug 2, kini basahon, wala na'y kalag nga basahon sa November 1 ug 2. Hinaot ato kining sabtan, dagang salamat, PPC Core Group. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang manalangin ka ang Diyos kang makagawa sa amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dayong kalinaw ug gugma ni Kristo.
My family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.